ron bisa pag mag-abot ta sa huwis. 25. 25? Yes, baby. Anong usara man lagi ni? Bawan tikwan magkana. Oo, rin. Usara mo din. Bukan nga, eh. Usa man yung piso? Bay, bantik pa namin. Ayo! Yes, you are. Na may kuan. Mga dumaan na may tao doon eh. Huwag kita, no? Ang mga buta ka, paado ta ng mga mata. Na may mga sabon. Ha, may mga sabon. Wa man lagi mga sabon. Ang lubok na ito. Na, pili. Ano mo? Dandruff or anti-human? Ako kanira. Naman dahil mo inga ni personal collection. Ata? Hindi. Ata? Yung mga personal collection. Aw! Kani? Kani, Asa, ma'am? tagpila Kani? ni. Alert? Or kani? Ani? Or kani? Ako na doon. 25. 25? Yes, baby. Ang mahal na ba na? Uy! Ha? Mahal nga. May wantik ko na, me. Daw wag masave ba na? Kaya nga, no? Sure ka? Oo, may Ako wantik mo ko save. na. 25. So, ito pa ko mo na, i-divide na, palatol na. Oh, sige. Kay duha man, by 1 Sige. By 1 ha? Oh. Sige, kanay ako. Sige ka na rin ako, ha? Mahal na ba? Bantay di ko ka-save. Wala save kanin ako. Ito na kanin. Sure na ko na. Okay. Ito yung sodo. Silopin kay basig matagal. Pagdali kay mabdyan ako sa Basig sakinan. maligid eh. Ito na yung soda to. Buy one take one mo ka na? Yes, baby. Buy one take one. Buy one take one, o dyan. Anong usara man lagi ni? Buy one take one mo ka na? Oo, rin. Okay lang din. Bukan nga eh. Usa man yung piso? By 1 naman eh. Buy one take one ba? O mo ka By na 1 ingon. mo palit ka ko sa mo kuha ka o piso. O mo ka na ingon piso di ay. Kulira, nganong bulok ka man. Isa may kuha ni mo. Buy one take one. Ningon Abi kita na ko daan, ha? Ningon ko daan, by 1 take 1. Mo palit ka o gusa. Mo kuha ka Oo. o piso. Oh. O mo ka na ingon piso. Ay, why ayun eh. Take 1 piso. Take Why, 1 ayun piso. Take 1 piso. Wa pa ni ko na human. Be, Nagdali-dali, manggug ka. Abi na na Tama be. na kay laban na to. Wa man kay ayon dinduruwa Ikaw, ka. kay di ka mau mamati. You're not Mao ni original. buy one take one. Oh. Buy one take one baday nang usara man ka buo piso. Usa man dahil lagi na. Ikaw, ron, bisa pag mag-abot ta sa huwis. Kansi ka ka, Huwis. bisa mong taon. Kaya mula ba na sila na ho? Yung ano, buy 1 take 1. O pa ako katiwas, take 1 piso. Wa mo Sa kabahan ako na. Hindi ka mukha na biyak. jabot ni uy. Alak.